balita kay natug. Huy. Vlog na ta. Welcome to our vlog. May balita. Balik, nanayo pa mi. Ito may sasisihan. Hello mga gaon, maing hapon. Hello? Hi. Yeah. Hello, manguha mi og. Tuway. Tuway. Ate, yung tuway. Tuway. Hello. Ikaw. Hello. Tapos na may sisihan mga gaon. Manguha mi og. Tuway. Mga Mig tuway. So pagkaton mo sa pagkuha nila na na kagis-kagis ba. Mutingog ba na, di ba? Di ba? Di ba langga? Over. Oh. Sulti sila langga. Istorya sila langga. Naniyon eh pagkuha sa tuway. Oh, karon, pag ikukuha sa dinina. Ayan. Ayay. Inutil, bao na ni. Mau na tuway na dyan eh. Nakadako. Agay. Wow. Ala. Pakita. Ah, daraw. Look at this. Look at this. Oh, muna tuway guys. Muna tuway ha. Nagaon. Di mo marihis ba? Nagaon. Kami narihis mo sa una. Muna ito ay agaon. Gaon. Yan, enjoy na. Sige. Ay, gamay mo no. Ayan. So nagnihit diri gagmay kay og tuway mamalhin mi. Mamalhin mi og asa ta malhin? Ato sa Baybay. Ngadto mi sa lugar nga wala siya. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Mamblito. So mga agaon, mamalhin mi. Balin mi gaon. Kay nagnihit na dito sa Katunggan. Mahalin ka dito. Nauna dito sa lain mo gaon. Asa kita mamalhin kay may dito kay Sa punong. punong pagmamahal. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y Mamblito! Pagpalit! Namalhin mi diri sa Katunggan. Sa punong. Punong pagmamahal. Punong pagmamahal. Nangapas. Daghan na mi. Ubay-ubay gini ron. Diya sa mo. Diyan mo. Grabe mong gunit ang lapok diri ay. Tsa. Alam kayo? Lapok mong gunit. Pero siya biyaan lang ta. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Sof! Mamblito! Pagpalit. Akong, baway sa miya kay kapoy kayo. Baway sa miya. Kapoy man. Akong, bisa maglingkod ta. Makitang yung tayo nagtutuway. Pero tunguyap, huwag na itong kitintod karon. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y akapin, naglalaho. Pagpalit! Lisod mo gyud manguhag ka na to ito ay pero mas lisod pag yung mga tag-uyab. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Anak, bilikot na. Paita gyud. Tuway, magtago mo gani. Sungot ang uyab, tago po.
Sudar, may swerte. Kita ta kuya, pukoy swerte. Asa nang tayo butanan eh? Karon rin may nakaluto kay nag-uwan ganihan. Ana, hello. Di na ko mangisi kay makita nga akong pagkapangag. Yan na yun. Siya. Ikaw na tukla. Hoy, ako lang, kaliro. Grabe, usap ni kauna. Kau na atak na net. Kau na doon ko salamat tao eh. Grabe pang Aloy? Hoy, panglami mo ukra diri ay. Ha? Oh, gamay ra ba ng ukra? Nga. Hay. Hello. Nah, aku daw lagi ko makita do. Saan tanga ulol ka? Nuwa ko. Stila no. Nuwa ko kita. Manay pangaon na gaon. Thanks for watching. Bye-bye. Kapagani. Shout out. Shout out kan Jamaica Cueva, Ana Jean Cueva, o katong chicks nga si Dayan og EPS Skina pensionadong standby. Alright. Rock and roll. Shout out sa mong love. Shout out ko sa Yan love. pinakagwapang babae sa kalibutan. Sila wala sila ingon ana. Mamblita. Single na sila.
Jakilo Clemente. Labunon. Labunon. Labhonon. Shout out Shoutout sa sa Marvel's Computer Center. Alright. shout out sa mong migo nga mo lakaw na. Si Dodong Iking. Shoutout sa Abrito Print Services. Atay dumduman yun no. May panenduman ako wagid. Kamu pa print ka ato ka print. Oh, ato pa print. Kumita mo kuya, pwede po dato magpa-print. Ano ato mo gid na nam ta diri. Pa-print to kuya ba? Bugo magaw. Bugo gyud. Shout out ni Christy Cabiao nga anak ni Losing nga Barokto. Na regard si Dodong Junil. School. Oh, shoutout ko ni sa kong idol taga San Romeo si Matit Labitad. Oh, Idol to ni mo re? idol ko na ako. Idol mo to nako. Idol ba to nimo? Oh. Ay op na sa bagayan Oh, tari. suwab tadi. Buang mo rin eh.